mga nagipasagdan may lang module dire. Ako ra may nag. Karon pa ka di abot? Di pa, nagkakuhan ba ya? Ikaw pa'y di pasagdan ninyong module, ikaw pa'y masuko. Pa, ano pa? Pus! Ano una? Ano ang pinisukan? Mauna is taong naagan. Di dyan na binagsunan. Sa pa mga iba, pero mga sige ka nagpapaksin, may kayo miskulam eh. Hapit na ang face to face nga klase. Unya, ini-inyo nga module, inyo lang ipasagdan. Ano, hindi ako nag-supply? Nag-supply rin. O, ikaw po, sige na, nagduwa ng email na. Wani mo niya tinanay mo ang Ayun, module. samok di apa ka na pa. Diri, unya na. May saluran ka. Ang inyong basahon no? Anya, ay bawa namang basa ni. Ikaw. Ay, nagsamok diho. Ingon na ng email. Usay, gusto rin mo. Post-postan ako imong cellphone. Ayun, nagsamok yung duwa. Sige, doon ako. Magkuha kong latos ron. Ang ragi, kunya na. Magkuha kong latos. Lagi ako nalimutan na. Dire. Unsa ka Atin man na ninyuhang module ha. Kuha atong ako ang Antiohos. Niya. Mas ibabaw. Isa mo din na. Ang inyuhan ng basahon. Basta ba? Oo. Kung sabi, mura man di. Dara pa. Ako naglisod gani kong basa po kay hanap-hanap na ko. Di. Kuan man ni mura man tang twister. Kasi mga siya, Tagalog. Inyuha man niya. Kamunoy wa kay ba mag sanglas ako eh. Okay na ba? Tagalog, ba? Mura naman kag 20. Siyempre, Ay, bapo din eh. siyempre asa dahil mo maliwat. Imbis inasukok ko inyo ko. What the fuck? Kaya murag 20. Ikaw niya. Kay bawo na mong basa sa inyohang kuan ani kanang inyohang selby homework man siguro na yun sir. Sayon rana. Kasi yun, sige. So, nakabasa naman ka mo, sige, babasahon mo na ko. Unsa man nag-i-kuas maista, tang twister. Mauna ni siya. So, silbiin nyo na yung i-istorya dito sa, hapit naman nag-face to face ko no, nga klase. So, mag-practice na yun, mag-practice na magbasa nga makabasa mo kayo. Ha? Oh. Maliwanag! Lagi. Oo. Nagtagalog na lang ko kay Bisag-Bisaya ta maliwanag. Unsa maliwanag? Di mo na kayo. Ano Okay kayo. Sige. Ikaw nakabasa kanina? Nakabasa Aklat. kining tanan. Aklat. Aklat ng pagkataganlugat. Aklat pang Katagalugan. Mao di ay na. Sige, basahan ko na yung aklat pang Katagalugan. Aklat pagkatalogan. Aklat Aklat pang pang Katagalugan. katagalan. Lugan di ay. Tanungan na kay ano? Kay tao na kay Diwat, malipat ka sa amahan niya, bro. Right. Ano mo itong giingin niya sa una iskalar ka no? Unsa na lang istoryas atong mga silingan ni ang akong mga anak. Ginoo ko. Sige na usapin, aklat pang katalang na naunsa. Aklat Aklat pang Katagalugan. lugan. Aklat pang Katagalugan. Aklat ng pangkatalagugan. Naunsa man nila? Uy! Saba ka man. Una na hinunggat sa... Sige, FL. Di na kakabasa mo. Gusto lang Tagalog na. Di hindi mo makuha. Aklat pang Katagalugan. Aklat pangkatalagugan. Ay, Ginoo. Aklat Aklat pang pangkatalagugan. Katagalugan. Ikaw ba? Aklat pang Katagalugan. Aklat pangkatagalugan. Very good! Very good! Sama ulit ko. Anak yun! Kuha sa itong usan ako kasang glass bag ay eyeglass kay murag di pa klaro nga gihapit mo kapapon ko gamay. Indot na nagini mong kuwan pa. Saan ninyo mo napalit? Napalit din ako sa kuan sa mall pero dili lang ta mag-mention ng mall kay syempre
kuan, ikaw na. Kini, imuha Kana, na. kanas kuya, kamao ba kana? Kini sayon ray mo anak kay kuan. Kay Sa ba? ay sa magsunglass ako. Unsa man ay kuan ay. Di mo makita. Aba, Klaro na. hap-hap man po dahil isang glasa. Oh, kini nya nakabasa naman atong bunso. So, ikaw na pud ni. Ako na po. Okay. Assignment man ninyo sa inyong maestra kay hapit naman ang face-to-face nga klase naghuman nag-vaccination sa mga kuan. So, Sa mo na siyang subjekta. sige ra magud pug kag laag wa na nimo natarong ning imo. Hindi yan ka kasi Ah, glaag. John. Sige ba, kayron maliwat ka sa mga niya, Pride. Oh, sige, ikaw Baka ikaw kayo na. ba is- Sige ako yung una. Ako ay biik. Ikaw ay baboy. Mahalon man po. Sige. Ako'y basa sa ino na. Sige, kabasa. Basta yun na ana. Ako ay bitik, ikaw ay ni Huboy. Unsay ni Huboy? Ako ay biik. Ikaw ay baboy. Oh, ano din na? Oh, sige David, sige. Ayaw baliha Oh, kay. hindi balik. Ako man may gitugod sa istra katawag ba sa akong nilig. Tulong mo na yan. Unsa? Explain dito atubangan sa inyo ang maestra, yung face to face, makabasa na ka. Oh, sa'yo na ni. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Ako ay itik, ikaw ay iboy. Tarunga lang, hindi kay ako ay bitik, ikaw ay nahuboy, dili. Tulong mo na yan. Oh, Ako ay biik, ikaw ay baboy. oh ano din na? Oh, sige, sige. Atong sanggas kita mo magani. Oh, sige, sa'yo na na. Oh, tarong nagbasa. Oh, ito na po nang gitali. Ay, bali ya, tulong mo na. Sige, sige. Basa. Kay aron mahibaw ana to. Oh, sige, sige. Unsa ka mauutas atong silingan nga ang imong amahan bali Victorian sa una kabalik-balik unya ikaw. Maunsa naman ay Very easy, ani. ano naman dahil na? Kantila ito, believe ba ito? Ako ay itik, ikaw ay tumboy. Naunsa. Oh, isang din na. Tulong mo na yan. Dinuo ko ni mga kadakan ni. Dinuo ka. Mo muna na suot ha. Dili lang. Tulong mo na basa ba? Ako ay biik, ikaw ay baboy. Maura gyud na nato. Sa yun. Ang amahan na himong biik, ang anak na himong baboy. Oh, ano din Kana na? na na. Ako tungod kay ako na konsumisyon nimo, daghan na kay ko problema, ikaw na nambok ka mura na kay baboy kay sige ra kaglaang. Bide na. Oh, bina, Oh, bide na. Oh. Ano Kaon G? sa bira di ka sa kabasa. Kay ang kini na pong bunso, kay mas man yo. Ako tarong ano? Tarong nga. Abi bide na. Oh, tarong nga nak, tarong nga. Ako ay Biik. tiik. Ay, ang say tiik. Yo na gituok ka, gituok. Tiik, tiik, ti mana? Tiik. Biik. Ah, biik din na. Biik na, oy. Oh, sige. Balik. Sige, ako ay biik, ikaw ay baboy. Paspasa. Ako ay biik, ikaw ay Baboy. saboy. Saboy ka klarong bi ana. Oh, bira abi is. Oh, sige. Balik mo pa ni. Oh. Balik. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Ay. Baboy. Oh, sige, ikaw na po na kining kuan. Imo na pa ha. Imo nga na. Ay sa like disturbo diya. Pa kay napako trabaho. Naunsa man ang sige ra gyud pag cellphone apin ang cellphone. Ayaw sa Ayaw. naunsa ko ha. Okay, napatay ko. Guban Pa. ang cellphone. Kanang imong Si cellphone. magdogi milo yun. Gago. Cellphone na ni. Ay nagkong cellphone. Mao na nakaingon. Email. Sige, 2 ml. Ah, ino yan pa. Nanglaon na na imong mata. Ikaw po, kuan ba jud kasi manggodya? Ikaw po, Dabaw po na siya. sige ra kaglaag. Ano lang kumata ni mo? Bro. Sige na. Pagbasa na. Kini. Kata-kata. Kata-kata. Oh, very good. Kusga, paspase. Kata-kata. Ako ha. Very good, kata-kata. Oh, so kini next. Kining unsa man ni kadaghan ba aning inyong leksyon oy? Kata-kata humanan eh. Nabasa na ni mo. So, Kasayo na ano ay. kini na sad, kini. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Yilo Rolex. Hay yelo, Reloy. Ang relo na na. Oh, Reloy. Reloy ni Rolex. Oh, ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Yilo Rolex. Reloy. Reloy. Naunsa? Pagtarong nak. Nagsakit ano yung o. Ang relo Ang relo ni Reloy ni Reloy
Rolex. Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. Saban ni nak. Apil ako gani. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. Oh, very good. Sige, paspasan ha. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Leoy Clorix. Naunsa ni apot magka-Clorix na. Say na ang Clorix na Rolex. Rolex. Rolex di. Ay, binawag ko. Sa tarong na yung sunglass kung sakto ba na yun? Ang relo Ang relo ni Reloy ni Reloy Rolex. Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Leoy Lyrics. Ay, Ginoo. Naku, sana po dito. Sa mali. Tak, mauna na sige email. Di na kabasa. Usaha na. Ang relo ni Reloy Rolex. Nagkaroon ako. Say tarong na. Ang relo ni Reloy Rolex. Oh, very good. Sige, paspas. So, Oh. kasayon. Ang relo ni Reloy Lorix. Sige, hapit na. Ang relo ni Reloy Lorix. Nganong na Rolex man na? Rolex na. Oh, last chance na yun din mo na ka. Lagi, Itambog juga na ako ato ang kabukayahan dito. Malaan Sa tao. luyo. Bugman punta. Katong buhi na itong mga buhaya dito. Itambog ka na ako dito. Hindi mo tarungon dire. Ang relo ni Reloy Rolex. Ang relo ni Reloy Rolex. Oh, very good. Kana. Oh, ana. Sige, paspase. Ang relo ni Reloy Rolex. Oh, very good. Sige, Ah. nakuha na ni mo. Si Kuya na po, Kuya. Ay, kuya. Oh, sige, humana na siya. Kuya na po. Ikaw na po. Kuya. Sige ra mag-ako. Kay sige ra makaglaag. So, atimanon ninyo ang mga trabaho kay Unsa Ron. naman sab na. Aron inig adtos face to face makahibaw na kag unsay mga Asar ba to kung about cellphone? kanang ilitok-litok inig pabasa sa imong kuan. Wala nagkupa na imong cellphone. Ay na nahilabte. Ah, binuang na imo sige rek email. Wa pa ka na human. Nako kay basahon dire. Naipki na to. Ipki ka diha. Unsa man na siya? Basahon ni mo na. Basaw na tanan. Oh, basahon ni mo na. Ay man na. Kini. Kay siyempre ikaw ba'y kasagaran akong sugoon. So, ang imong basahon, bumili ako ng bituka, ng butike sa bituka. Butika. Ora. Oh, ang Kasayon. ikaw babe. Bumili ako ng bituka, ng butike Kasayon sa ra ba na oy? butika. Mo na siya. Oh, bumili ako ng bituka, ng butike sa butika. Ay ba? Oo. Sige babe. Unsa man ka na? Sige. Sige ka pag-text. Wa lagi natuwa. Mo ni ubos. Oh, bumili ako ng bituka ng butike sa butika. Oh. Tayo kani. Sige sa'yo naman kahanak, di kay kuha. Sige. Bumili ako ng butika ng isang buti. Unsay na isang buti, ani nga. Karon madali unsa. Butike man eh. Sige din na. Ang buti. Bumili ako ng butika. Tanawa ako, natakdan ako ni mo na. Ko sa una. Ang hipya iba siya Hindi ni. ko bulok. Tanawa. Very easy ni. Unsa sige po Nausa na nakatago. ako sa glass eh. Nausa na na. Ako sa glass. Mao ni. Oh, kana. Bumili ako Na ng bituka. mantika. Unsay nakamantika na? Karon madali unsa. Bituka. Abito pa na mantika. Oh, nang butike sa bituka. Karon Bumili madali. ako ng bituka Nang butike. ng Diyan siya? Nang butike. Bituka ng butike. Tiki Sa sa butika. Bituka. Tarong Ginoo ko na. kasayon ra ana. Nausa. Ay, ginoo. Oh, sige, yung tinubasan. Nahiwi mo yung badlis. Ah, nagkuha na rin ako sa glass. Patay na bali. Nabali naman lagi ni. Balik na na ako, Danak. Balik Balik na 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 ako. siya. Balik na na. Abi na ko. Bali. Oh. Pero yung leban. Nakonsumisyon ako ninyo, nak. Nakonsumisyon ako. Ba? Saan mo yung nahiwi man yung big? Kung buhay pa lang ko yung aminahan, siya na lang. Mauna na konsumisyon siya ayaw ninyo. Namuntik utang. Gani. Oh. Daghan patag utang. Punan pa ninyo konsumisyon nga di mo halos basa kay inyong gisiguro kanang pag email diha
paglaag-laag niya, pagduwag-duwag lastiko. Siya tong, unsa may uban niya? Kuan, butika. Unsa naabot sa butika? Oh, sige na, butika lagi na. Oh. Oh, bumili ako ng bituka, ng butiki sa bituka. Ah, sige. Bumili ako ng bituka. Unsa ba man Oo. to ginaktawan? Bituka lagi, pero sa butika. Bumili ka ng bituka sa butika. Bumili ako ng bituka Oh, ng butiki oh. sa Oh. Pero nga di anak. Hapit na nak, hapit na. Pero nga. Ah, pitna. Ikaw, ayaw sig tarong-tarong kay imo ning sunod. Aka na, ano yung boss ko? Bumili ako ng bituka, ng butiki sa butika. Butika. Kasayo Oh, na. sige. Sa yun rana do. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Very Ay, good, very good. Very good na, very good na, very good. Ikaw po. Ah, ikaw sa. Ha? Ade, aron patas, ito na to. Sige. Kini. So, na, ikaw may bright na ko tayo, ikaw bunso. Kini. 70 puting pating. Pitong putot pating. Unsay nakaputot sa pating? Unsa man day na? 70 puting pating. Pitong pating at puting pating. Oh, puting pating. Ah, sus. Di ka nakaputot ang pating. Ah, Bali. Oh, balik. 70 puting pating. pitong pating. Unsay nakapating-pating? Unsa man day na? Pito- Pating bitaw na. Ugani, 70 puting pating. Ah, puting pating. Oh, 70 puting pating. Pitong puting pating. Oh, very good. Paspas sa gamay. Ni putot ang pating. Unsay pituput. Wa may putput dinhi na putput pating na pating. Pating man day na. Oh, dinhi na putput. Sige. 70 pating. Pitong puting pating. Oh, very good nak, very good. Ah, kuya So- po, na. Ikaw kuya. Ay, puli Imusap na. puli mo, Puli-puli, arong may daya. Oh, way daya. Tulo na lang ni. Oh, tulo na lang ni. Okay. Unsay naka na. Kasayo ana. Sige, ready na ka na? Usa man na, lain na po na. Dili magreklamo. Ay, likra mo yaw. Arba ko na likra mo. Nahanap na nung ko na. Nagsigatag ni akong Asa na sunglass. nito akong cellphone lagi? Dili ka magpangita na imong cellphone. Kasayo na ng basahon na. Wala. Sige, sayo Bebe, na ka. tanaw na to hambog. Tanawan niya dadaan diri di kay mo tanaw ka na magsiga. Di magpiyong ra ko na. Kana ba? Butika. Mara na. Butiki, bituka. Kasayon yung tao na na. Oy. Sayon ra man ay butiki, bituka. Mantika puti nga suka. Kamantika na puti ang suka. Mana di ay? Butiki, bituka. Ah. Oh, di sige na, kaya mahuman tanak. Butika, butiki, bituka. Oh, tana kasayon. Paspasa, butiki, bituka. Butika, butiki, ginuka. Unsa Naon ginuka sa ko na? na ginuka. Siyempre, kung ginuka ka, mupalit ka Dito ka. butika ato sa bituka. Ah, mo na siya. Oh, Agi. sige, bituka, Bit butiki, bituka. Butika, butiki, bituka. Ah, very good. kasayon ra na. Oy, Kasayon nagisod na lang. ang basa. So, ikaw na nak, ikaw. Duha na lang ni puli-puli mo. Siya na lang oy. Ayaw, kilikra mo di. Na. Lagi, Unsa ba? lagi, Unsa lagi. gusto nimo? Lagi. Ito ang sugong. Nakakapagpagababag. Patay. Unsa nakapatayan eh? Di ba? Ag basahon ba nako patay? Nakakapagpagababag. Nakakapag sa gabag. Unsay sa gabag? Tama day na. Nakakapagpaga. Ikaw ba? Nakakapag sa gagabag. Nakakapagpabagabag. Nakapagpakababag. Hapit na. Hapit na. Oh. Maunay hinungdan sa sigig ML. Asa ra lagi to kong cellphone? Ayaw sisig pangita ng cellphone. Kaya ron makamanta na imong new module ninyo. Nakakapagpagababag. Nakapagpabagabag. Hapit na. Nakakapagpagababag.
bagabag. Nakakapagpagabag. Binuang naman dyan na inyong anak. Sakto na to uy. Masakit man dyan niya kung utok o kanser, ane. Masakit malaoy utok kanser. Ano sa may gusto ninyo? Musunod ko sa inyong inahan? Ay padayon. Padayon bag module. Sige, padayon. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpagabag. Ginoo ko. Sakto man ko to. Ay, ginoo. Ginoo. Sakto lagi to. Metro na, di masakto. Dili ko may manabiyari na mo. Biyano na ko. Ikaw may Ikaw, nakaangin. siya gandog employer. Kitawa. Ikaw si nakaangin. Oh, pasensya na mo guys kung upat rami karon tungod kay naghimo lang mig vlog kay naay nagpa-shoutout na mo. Okay, uwan. Oh, bisag uwan. So shoutout dai ko kang Onggak Suplicio Isto nya Estefane Pantuha o kang Elmer Sagirigumba o kang Sinito. Roselito Omet o kang Home Isto. So, napako i-shout out po og kang kuan Mary Jane o kang sa akong kuan po na si Florence Yagahon o kang Marian Kahis. Shout out po ko ni Darabilia Abinido Ibila og ni si Venus Isto Hoybia. Sa tao tayo ko ni Jobin Abansado, ug Binji Abansado, ug si... Wala. Wala na diha. Oh, Shout out ko sa akong duha ka igagaw nga gwapo, Wilson si Lucia, Jeffrey si Lucia. Mao to salamat. Dani. O di pa day, Dani si Lucia day. Oh, salamat kayo guys sa inyong suporta sa among mga video. Thank you so much. Hinaot na inyo pa kaming suportahan. Salamat kay ang among mga viewers murag ni taas-taas na. Thank you so much. Salamat. Merry Christmas. Di mo makita. Aba? Klaro na. Hap-hap man po din isang glasa. Oh, kini. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Kini, nakakapagpagababag. Naunsa ba niya kung dila di babag mapug apil. Pati Naku na. cellphone. Kanang Mahal simpo na. ito kayo. Ngay hinungdan sige ML. Si mag-employer. Abot magagimloyen. Oh, email mo ka ha. ML. Email, abi ng employer. Mo na nakadaot ning atong bunso ng laom na iyang mata. Ala, Kay way tug. lagom na gina. Ikaw pod. Riloy Lorix. Nganong na Rolex man na Rolex na. Ako ay biik, ikaw ay baboy. Ikaw ba? Kasayon. Sige, ikaw ba? Ako ay biktik.